subag. Dili gyud as in ang kinahanglan na okay kaayo. No, pero deep inside di ang Ginoo ra gyud nakabalo na dili man na ito tinud-anay na okay kaayo, di ba? So, pwede kayo tayo po maghuna-huna church nga. Pag naadiri sa simbahan, kay dapat lipay kaayo. No? So, dili, kaninga place church, dili ta pwede kayo ta maging sino kung tayo. No? Kung unsa ato ang ginabati ba, dili ta pwedeng magpakatotoo yun. No? So, dili ta pwedeng magkunwari. No? So, kung dili yun as in okay ang atong simana, no, ato nang dili kayo okay, no? Di ba, dili man masabot na nahimo na kang Kristohanon kay puro ralipay, di ba, Chapter Church, no? So, makabatigid taong mga kaguol, doon na kita'y mga pagkagul-anan, no? So, this time, church, kinsa man ang nagmalipayon niya sa Ginoo. Say amen ko, no? Amen. Amen. Amon lang sa uban, no? So, siguro, ang Ginoo na sayon sa matag usa kanato karon kung unsay atong ginabati. Pero church na ako'y ipabasa sa matag usa kanato karon. Kinsa gani ang nagmalipayon? Say amen. Amen. Sige, for those people na nag-say amen, na malipayon siya, atong basahon kung unsay ginapahimo sa Ginoo sa mga malipayon. Sige, ato ko nang basahon. 1, 2, 3, go! Ang nagmalipayon, paawitan mga awit sa pagdayeg. No? So, katong mga kauban nako karon, no, na malipayon, mauna ang ginapabuhat sa Ginoo. Awitan nato siya og mga pagdayeg, no? Sige, for those people naman na adunay ginabati of something, no, na lahi kabaliktaran sa malipayon. Kapalo na taon sana. Dunay medyo kaguol, no? Wala ko na sayo doon sa aming kagul-anay, no? Pero nasayon anang Ginoo. Atong lantawon, kung unsa pod ang buhaton sa tawo nga dunay ginabati kaguol karong adlaw. Niining orasan, no? So be honest dira sa presensya ni Lord. Kay dawaton mang kanigan, bisag naguol ka dira, bisag guna kay ginabati na di mao, sayang atubangan, mudawat ang Ginoo sa imo ha. So atong tan-awon unsay gibuhat ni Job, nasayon man ta kung unsay ang naagian, di ba? Na siguro wala to kaabot usa ka oras. Nangawala iyahang mga bahandi, no? Iyang mga ari-arian. Nangawala ang iyahang mga anak, no? Wala tagay na mo ang usa ka oras. No? So atong basahon igsuon kung unsa ang gibuhat ni Job. Bisan do na siya gibatig kaguol. Atong basahon igsuon 1, 2, 3, go. Mitindog si Job ug sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang bisig, unya gikiskisan niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Church, kung naguol mo karon, kung doon na mo'y ginabati karon, nga lahi, na marag sama sa kaguol, or kaguol ba na siya, muna ang angay po nato himuon. Let us imitate Job, na bisan doon na siya gibati kaguol, sa gibuhat church, gisimba ragyapon niya ang Ginoo. No? So, unsa may usabot ani church, sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, naaman ta sa kalipay, naaman ta sa sitwasyon na kabati tag kaguol, let us continue sa pag-worship dira sa Ginoo. Amen ba? Amen. So now let us all stand. Let us all stand, church. So tanang malipayon karon ug tanang nadunay ginabati kaguol, monsa man. Monsa, mondayeg dira sa Ginoo igsoon, no? So ayaw nato na siya kanang ayaw nato tugman, no? So ayaw nato response sa tanang buhat sa kaaway. So now church, again ako balikod po. Kung ikaw igsuon na sayod ka o ginaangkon nimo nga
Mag-ampo tayo suon. Let us humble ourselves before the Lord. Kung wala kitay, mapainom salong kasing-kasing, magbisag yun kang angkon nga ikaw makasasala. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Come on. Istoryae ang Ginoo, Church. Naminaw siya. Naminaw siya kanimo isuon. And He is willing to forgive and to cleanse you. Andam siya mo pasaylo kanimo, Church. Andam siya mo muhimo ka ng kanimong takos o angayan grasya na tubangan. Let us continue to pray. Yes, our Heavenly Father, the God of Abraham, ang Diyos ni Abraham na matinud-anon sa tanang mga promises, Lord. A God who keeps promises, my God. Lord, you are the God of Moses. Ang Diyos ni Moses na andang maminaw, andang mutabang sa katawan. You're the God of Joseph, Lord God. Diyos ni Jose na magkauban bisan asa pangadapit. Ang Diyos ni Jose na kayang gamiton ang mga dili kaaya-ayang mga pangyayari to do good things para sa kaayuhan. Lord, we worship you, Father, for this morning, God. God, we acknowledge your holy presence, my God, in this place, Lord. God, you are everywhere. Bisan asa mi mo ato, Diyos, ikaw ana ang Ginoo. Lord, niya kami karon puno sa pagpasalamat sa imong kaayo sa among kinabuhi, God. Lord, nasayod kami doon na may mga kapakyasan na nahimo, Lord God. Mga sayop na pagbati padulong sa among isig katawon, Lord. God, maybe nakakita ka sa among kasing-kasing nga nahimong garbuso sa mga niating adlaw, Lord. Maybe, Lord, nakakita ka sa mga kasing-kasing nga di nakabalong o pasaylo, Ginoo. Lord, forgive us, Father. God, forgive us kung tunay panahon na nakabati ni murag di namin na-satisfied sa imong presensya. Murag naglong namin unain, Lord God. Lord, forgive us, Father. Forgive us, Lord. God, thank you. Thank you, God, na bisan unsa mi ka makasasala, Ginoo.